Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Maayo kay wa naman nawag og palit si Arnel. Oh. Uy! Iya mo taong ni. Ano mo magkamang lax puldahan? Ay, kuan. Kanang nalimtan good. Oh. Basta man ang karton nga, lapad nga dani mo. Ang imo ng Buda. Ha? Wa ni mo na abli ng gamayng kahon? Ha? Tempa. Og gano ako man kuno na ablihan nga imo man na. Oh, giklaro lang ako nga wa na nimo hilabti. Dili sa taong ko hilabtanon pagkatao no. Gawas pa. Wa ko kabantay anak. Kung wa ka manawag. Unsa? Unya wa gid ka matinga kung anong naana diha. Ay nga naman tinga pa man ko. Ngahapit naman kumaana din ang batasan nimong kalit-kalit lang. Unsa man ka? Di lang nimo tanaw na imong Buda. Ha? Oh, nasag ka. Pa-cute kay kada. Ipagbuot. Tan-awa ng imong Buda. Kung nakuha ba gyud sa butik ang style nga imong gusto. Di na kinahanglan. Oh, naara na nimo. Lahi sa gada. Ang ubang kaslunon, excited kayo makakita silang Buda. Gusto naman gaya nilang isulob ni. Pero ikaw, murag wa. Kaya ano? Ano? Sa madinig kasala. Tininood ay ni gadiman. Dua-dua naman ni atong kasal. Hello, unsay duwa-duwa? Duwa-duwa lang din ha? Kaya nga no, dili di ay. Hala no. Unsa nang utok ka oy? Oh, kaya nga no. Imagine. Kadako na ko gasto ning kasala. Unya mo ingon lang kag duwa-duwa pa ni? Mangwinta. Wa ko mangwinta. Gipahibaw talaga nga dako kay ni mo ning dili ni duwa-duwa. Simbahan na gyud ning kasala. Mahibaw na ang tanan nga kasal na ta. Nakasabot ka? Kasabot oy. Oh, sige na. Tan-awa na imong Buda diha. Imo baya ng design. Okay? Mag-shower on ako. Kalit lang oy. Sama sa nindramaha oy. Ang sakit matundugan. Diba? Nakuha bagay ka sa sastre nga akong design nga Buddha no? Naligo pa man si Arnel. Ako ning tanaw na. Unsa man sa ning tiya na, uy. Gigutom naman ko, eh. Ay naman niya sa Adnel. Bisag si Adnel na lang untay mo pa uli. Hindi sa kumahin mo magawas lang. Oh. Ako kang liliyon sa gawas, no? Hinay lang ako gabi yung pultada. Mingaw man ang sala. Pastilani po. Nagkunahuna ba magyud kag dal pagkaon oy? Naa si Yvonne. Oh, nahibaw ko tita nga lamian. Kayo ka sa white spaghetti nga akong linuto sa una. Oo. Mao nga gilutoan ta gid ka tita ha. Ay, salamat. Dali. Ito sila paingon sa kusina. Dali. Uy, yun ang nagiging. Pasaom ni nako eh. Nagutom naman kaayo. Si Dalia. Siya ba katabag na ako? Pero mahalo mo sa kumanawang. Basig si Jigger ang makatubag. Ngayon ni ama sa Nis Yvonne din eh. Uy! Ingon anak tagid ka kapinangga tita. Ay, salamat kay Yvonne. Tuod, wa pa mo makita ni Arnel? Um,
Dili man sad si Arnel ang akong gianhi, tita ba? Ikaw man. Ay, mingaw manggod kaayo sa bahay. Og gimingaw ko ni mama. Mao nga, mianhi ko din hinimo. Ay, pastilan. Katong inahan mo, sa buhi pa to. Ari sa tumudagan ako kung laayan to sa inyo. Labi na kung mag-away sila sa papa mo. Mao ba, tita? Na, di na lang ta mag-iskot ni mama, tita, uy. Kaya musamot kid akong kamingaw. Maghikay na lang ko sa ako ipakaon ni mo, ha? Oh, ikaw good. Kanindot sa kong buta, uy. Nakuha sa mananahi ang akong drawing. Kanindot ka, no? Kung dili pala unta ni pagpakaroon ingno lang ang among kasal ni Arnel. Ano na ingon man sa nini, uy? Nangandoy man unta ko makasal jud ko sa simbahan. Nga malipayon ko. Pero karon, usab ning kasala. Ganahan gid unta ko nga naagi si mama sa kong kasal. Sige matiman sa kong buhok. Pero unsay man uni. Tuwa ko'y ginikanan din unyang kasal. Fake pag yun. Lili pag yun ako nga. Pahitang kasala, oy. Oh. Anong naghila ka? Ha? Dalia? Kuan, waman. Siwa, kaklaro ng luha ni mo? Umingon kang wa? Ikaw ba? May mo ba di ka mapasapaso din sa kong utubangan magtapis ng tuwalya? Wala, uy, kaarti ba ni mo? Wapag yung kamaanad na ako? Na basta, lainan ko bugtan na na ililaki sa kong utubangan hapit na lang maghubo. Ang kutawa man ka, nindot na. Ganay katawanan sa gisulti? Nga naman eh. Ha? Nakakita na ka sa una og lalaki nga nagtapis lang tuwalya sa imo tubangan? Ha? Mingon gani ko wa ko maanad. Mangwa ko kakita sukad. Ikaw pa nagbinastos sa tubangan. Oh, May pa ba mag-ilis lang tandaan? Dito sa banyo ay. Mag-ilis yung kadaan o kang mugawas. Pag unang-una sa naibabay ris gawas. ay, lagi ma'am. Okay na. Ako na buhaton. Unya, unsa man ang buda ni Maria? Okay na na? Okay man kayo siya. Nakuha gis mananahay akong gidrawing. Okay kuno kayo. Nga nung nag-uol mo ka diha. Ang ngayon takang malipay nga naa na ng buda nimo sa atong kasal. Ug kuan kanang guwapa kay inigsulob ana. Siman igid ha. Pagwapahon tagyog kag samot sa adlaw sa atong kasal. Yumpid pa. Saan ka? Nalipay ka na imong buda o wa? Ha? Nalipay nga wa. Usa? Nalipay nga wa? Unsa gud nang tubaga gud? Klaro ako na nagtubag bi. Unsay nalipay ko wa? Kakutihan ba nimo uy? Tubag ako. O kaya ko tubagon. Nalipay ko kay nakakita na ko sa kong design nga Buddha. Pero ako malipay kay fake atong kasal. Unsay fake? Ay, pida ba yoy? Hoy Dalia. Dili na fake ang atong kasal. Gigastuhan ko na. Busa di na fake. Ug ayaw gid isukod ang Buddha kay basin di malason ang atong kasal. Timan na. Ayaw isukod. Sigan sa mata. Bro, kurik. Unsay murag korek? Basta ayaw nag-isulob. Lagi! Mag-ilis na ako. Bantay kay isulob na nimo. Sigbagol-bol diha. Sige, hiskot siyang gasto. Sige, kinasudi niyang utok. Mapakasal pa maging ni simbahan. Tiyo! Nyanya. Magdali niya, Tiyo! Magdali! Ay, nyanya ko ay. Ano siya man ka ay? Magdadali man ka? Uy! Kuyaw ko mo katayar, Tiyo. Murag maghagibis. Ingon man ka. Ya, musong siyang gubat. Mao nga nagili ko para gubat. Maong nga kayo niya siya. Maong niya. Porsi maong. Maong jacket. O bandana. Maong agit bandana siya. O unsa naman pa bad boy pe. Unsa naman ko tanawon ini ha? Bad boy? Oo na. A good boy ka o bad boy? Pili lang. Pero nganong datuan mangyug ko nimo sa imong lakaw oy. Siya man ni oy. Kinahanglan na ako'y back up, Tiyo. Unsa? Asa man yun ta? Adto ta sa bahay atong Arnel.
Musa! Oh. Oh, di na, nakailis na ko ha. Di na ko bastos tan-aw nimo. Tuwa na sad. Nang hupaw na sad ka. Mahimo ba di lang ko nimo tagdon? Mahimo ba? Basag di lang ko diri kung sa akong mga reaksyon, sa akong bation. Kay nagngulngol pa ni bunog ko. Ay, katugi mong kaluha mo yung nakaingon na ana ba? Ngano dili man ako siya makontak oy? Unsaon nga gikalimta na kaniya kay luwas naman siya. May mo pati ka masigig panaot ni Lily? Okay. Aron di na ako siya daoton. Hala. Kuha ng gaming box sa lamisita. Oh, ha? Akong kuhaon? O kuha og ablihi. Sure ka? Ay, Pero, kuha na og tan-awa. uy, Oo. Inaya lang. Matagak niya. kagamay ini yun yung matagak pag yun. Makumkum ra magani ni o. Sige, ablihi. Ablihi na. Hala. Sing-sing? Oh, sing-sing na. Ang bibi. Para kakinsa man ng diamond ga sing-sing. Para imo good. Abi nang imong kamot bi. Ato ni engagement ring. Ha? Will you marry me? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!